Dol aning video ha. Special episode ni kay mag quick food trip ta diri sa gwapa na syudad ni Talisay. Sugod tagpamahaw siyempre sa bagong abli pa na kananan nga nag-offer og klase-klase mga lutong bahay nga di ka magmahay ay kani. Mao ni ang atong giapas. Lami kini inununan. Promise. Nakalindot ani is mulmul ni siya. Ganahan ko ani kilang sihon. Di na kailangan mo itong dumanog para mukaon og lechon manok Bisaya. Kinaan na diri mismo sa Talisay. Dumanog ni. Nagin mo itong sauce sa sikat nga lechon manok Bisaya. O syempre atong atuan ang isa sa mga pinakakaraan na lechon house. Ang dili na lechon ang gi-offer ko din naapon sila miya na lechon manok. Pila gyapon kilo sa inyo lechon te? 900. Oh, wow. Kung tanawan ng short video, kay palamian tamo sa mga few ng mga lamian, mga pagkaon diri sa Talisay City, Cebu. Isa sa tong gapas, native chicken. Dol, welcome to Talisay City, Cebu. Nata diri sa poblasyon. Ang Talisay City, daghan kay klase mga kanaanan ng mga lamian and well-known sila syempre sa ilahang lechon food park o sa ilang klase-klaseng na maligya na mga lechon. Ang giingon nila si Talisay City, diri gud nagbilong ang mga sinaunang lechoneros mo nang daghan kay lechonan diri. Ug ilang mga lechon dol is mga lamian gyud. Og proven na siya og tested nga isa sa mga pinakalami na lechon diri sa Pinas sila. So kaning episode, ato na to ang two of few na mga lamian diri sa Talisay City gikan sa pinakabag-ong karinderya ug sa pinaka-karaan na kananan diri sa Talisay. Tara, let's go. Excited na mo? Watch this video. Bago ni siyang open diri sa SRP, nakananan, dako kay gahawan, ayahay kay kalanan, asin presko kayo, namukaon ka, mag-enjoy ka sa mga pagkaon aning lugar. Nag-offer sila mga lamian ng mga pagkaon, sabaw, prito, ug uban pa. Og ang ilang pambatog paghambog na diri ang ilang kaldereta nga kanding, ilang talisay lechon, pero unfortunately walay lechon karon. Naa pa sila aning mga sabaw larang ug Bisaya manok naa diri. Di mo kailangan mo tug Dumanhog. Kinaa na diri ang Bisaya lechon manok from Dumanhog. Pero na sa SRP. Tara, let's go. Hey, miss, nindot kayo yung lugar diri kay Hayahay, Hamugaway, Prisco. So, unsa may mga baligya nimo diri, miss? Unsa man siya diri? Mulat ang baboy. Nipis nga version nga pata. Kay native chicken. Ay, kani. Isa sa tong gapas, native chicken. Tag 200. 200 pesos ni. Kato kadak ana. Kani, unsa ni siya diri? Kay tinuwa isda. So, 150 pesos na nakay tinuwa nga isda, lawas or ulo. Depende, no? Ani kay larang isda. Pochero. Sus! Tanawa dulo, i-compare akong kumo. Mas dako siya kaysa sa akong kumo. Mas dako yapon akong ulo. 250 pesos ang ilang pochero with corna o gulay. Hindi. Ang ilang kanding. Kaldereta. Tag 150 lang. Sige daw, order na ko sa miss. Uy, akong paborito. Ay, mulmul. Ay, lami kining inununan. Promise. Nakalindot ani is mulmul ni siya. Ganahan ko ani kilang sihon. Ug daghan kay siya gulay na siya ukra, talong. Sige, order ko na. Pila po na. Ay, tag 300 ang ulo. Oh, Tag katong gani 250 ang lawas. okay. Sige, 250 o 300 ang ulo. Mulmul manggod siya. So, ayaw jud katingala. Huwag na po siya lutong bahay dire. Lato, gusto, na po siya ampalaya. Ampalaya. Wow, healthy living. Na po siya batong. Uy, ginaling. Sa pila. Tag 150. Ay, 120. 120. Na po siya Minudo. 120. 120. Kani. Bicol Express. Wow, social. Brown nga Biko Express. Tagpila man. 120 pesos. So, mo nila pula-po, tag 300. So, na kay Magellan, wala. Wala. Wala yung Magellan. Ipatay naman din lapu-lapu, no? So, kani, pansit. Long life. Tagpila. Bami. 80. 80 pesos ang bami. Uy, naanag yung dol. So, dumanog ni. Nagin mo tong sauce. Naam. Tagpila man ni. Tag 450. 450 pesos. Mo nitong giapas from Dumanhog yun ni siya sa sikat nga lechon manok Bisaya native sa Dumanhog. Sige miss, order na ko unsay oras mo mag-abli diri sa adlaw ra. Everyday man yung gata. Ay, ga-open din. Okay, nya mag-start mo. 24 hours? Sila na. Order na ta og pagkaon. Ana, wings, wow. Na siya yung vegetables, yun, patatas, carrots. Ato na sugdan. Thank you Lord for the food. So now nato ni siya ang kaldereta. Mao jud ni ilang highlight. So ato ni gipatakos ganina no, lapot ilang soso in fairness no, creamy ang ilang sauce. So daghan kay gulay, wala nagtipid ug wala nagtipid sa mga sangkap o gulay.
Lami lang kalderitang kaning. Tugaan na kong tinood. Grabe, damani mo ang starch potato, lasa, humok siya ha, surprisingly, miski naa siya sa murag tiyan dapit, humok siya, dili pa jud siya langsi or walay baho sa kanding, mo nakanindot niya. Tamisun siya na type nga kaldereta. Arta siya lang, tinuwang manok. Dakuon siya, mo siya tambukon na version na tinuwa, mo siya dili Bisaya, pero Bisaya ni siya ha. Murag feel na ko humok kini siya. Daghan kay siya og abunda kay siya og mga dahonan. So tungaon bi, uy humok siya, humok siya. Cheers. Man kasi. Dugay na ko kakaon og Bisaya ang sabaw. I miss you na. Lasa kayo. Grabe ka gwapo sa iyahang pagkatimpla. Grabe. Rich in aromatics. Grabe din siya ka-rich. You know, from the bone niya na broth. Finally, naana dyan diri ang isa sa pinakalami na Bisaya tinula. Naa diri sa SRP bay. Next na po dol, ilang inununan. Nakanindot silang inununan dol. Siyempre, mulmul. Quality na siya nga isda ha. Yung sabaw na ang oil. Nya clear kaayo. Sin vinegar gid siya. Dindot, abunda siya sa vegetable. May nakanindot to. Tawa, uy, kadagbaga ani bay. Mulmul. Dako pa kahiwa ni. Sauce, the best unod in the world. Puti na bay, puti kinang unod. Inununan mulmul sa SRP. Ay, kalami. Cheers! Ayun na lang ko pukawa. Nagdamgo ko og langit. Grabe kalami. Bakit pagkatimpla. Kay numdum ko sa akong silingan nga sinanay Hermie himo og inununan ni ganani kalami. Homemade inununan. Muna ganani inunon everyday. Grabe, aromatics. The best. Nindot kayo ang mulmul nga isda dol. Kay puti kay siya unod, creamy kay siya. Although langsi siya, mo ni best part sa mulmul. Langsihon siya nga lami. Last but not the least, mo na gini, lechon manok ni Dumanhog. Dol, gikan na siya sa Dumanhog ha. So naa na gid diri sa SRP. Nakaninot na apod na ni ang sauce. Okay, wow! Limited man siguro na kung as much as possible ilan ay hatag. Oh my! Naa na diri dway sa SRP. Uy! Kang kalami. Kato ngadto ko sa Dumanhog sa ila Impiangs. Wa pa nakita ato na video tanawan ni. Gwapo kay experience dito. Ang witness ginato unsa ang paghimo. Na-interview nato mismo ang tag-iya sa Impiangs og nakakaon dito glamian. Pero finally di na ta kailangan mo tuglayo. Kapuyan ka wala kay oras. Ari na lang ka diri sa June and Malot na kandingan and lechon. The best gid yung sauce. Dol, so sulit gid kay diri no sa June and Malot Kandingan and Talisay Lechon. Grabe kalutong bahay, lami, solid, gwapo kay parking, hayahay, hamugaway. Kung naiputok-batok, mabugnaw rin mitang kugo tungod ani ilang dessert sama ning ilang mango float. Tapos sila macaroni salad dito. Ug uban ng mga refreshment. So moto ari na mo diri, di mo magmahay. Kung mapit magani mo padung mo sa moto mo SMC side or taga Talisay ba mo or dool mo sa Talisay or padung mo sa South, hapit na lang mo diri. Ari mo paniudto pamahaw panihapon alas 12 ka 24 hours man. So sulit kaya ninyo pagkaunan. Kaon sa ani. Kalami. Ato na po talain na po drip na. Kaya na to unsa may naa pa diri sa Talisay. Pila gyapon kilo sa inyo lechon te? 900. Legendary lechon. And welcome to Talisay City, diri sa Ruthie's Lechon. Sikat na sila ha. Kay dili raman lamian ang mga lechon na iyang pambato, naapod ang iyang mga lamian pauban ng mga putahe sama sa iyang lechon manok, mga inihaw, ng mga pritong putok-batok, napo siya dinuguan, ug mao na atong apason karon ang iyang manok ug lechon pud, crave pud ug lechon. So man tanaw ning video kay tanaw na ton sina sa sulod. Tara, let's go. Kuha ta ni Dol. Kana ko ah. Thank you, sakto kayo, sakto. So half kilo, chop na ni Legendary lechon. Ay, kalami ano ikahumot. Diet terbot ako karong tuiga. Ambot nga nung inyo mag-break akong diet. Og isa po dun ako kahul manok. Pagpila man na? 300. 300 pesos. Okay. Okay, chop na ko nila. Para matuta. Oh, sige, ayun na lang i-chop para na pay juice. Oh, salamat, sige, kana lang ko ah. Gabig tao diri dol no, miski 1:30 na dagan gyapong tao. So, order na tatong giapas to kanina. Ato na ta sa lamesa, let's go. Isa sa mga pinakasikat nga lechon diri sa Talisay, diri sa Ruthie's Lechon. So naa na ta diri karon. Ang mga pagkaon nato na diri syempre, wa ta kagwanta ni kuha jud ta og Ruthie's Lechon nga half kilo. Wapo ta tong buntag kay grabe ka init, dagan kay mga baboy nga mga init mo pay pag-abot. So karon ang hapon, wala na ni abot na baboy. So last na ni siya, nari ni abot na baboy ni kaon.
Bay, kining whole lechon manok, tanawa. Wapo kayo ni bay. Isa na sa ilang pahambog, oh. Wow! Whole lechon manok. Natay diri sauce sa lechon, talisay. Gatong buhaton is, so mo na yung lechon ha, tanawa. Grabe, juicy. Then, although di na kay crispy ang panit, so nagyapon damagyapon yung pagka-juiciness niya. Nga nakuha gyapon tag panit nga part, nga gahi-gahi. May gani kinaa sila aning kanilang lechon sauce. Tuan na lang na nato o katas magyapon na sa lechon. Huwag ko pa. Dugay na ko kabalik sa Rotes Lechon, no? I like 2 years na kapin. Hindi gyapon siya makadisappoint. Itong lami pinit pa puso. May parisi yung puso. Daman ni mga parak, lasa, aromatic. Butangin lang itong sabaw. Kani crispy. Crispy check. Crispy. Datong buhaton, dol. Butangin na itong sili. O gamay nga panit na crispy. Crispy ato yung butang. Na to og dahon. Oh, boy, Chef Jude Fernandez. Chef, unsa man ni Chef? From Chefs Federation Philippines. Grabe ka idol nimo. Unsa man ni? Ngano man ni? Salamat kay God bless to Chef Jude Fernandez. Follow ni saya more details about sila. Salamat kayo, amping ha. Sikat kay na siya nga chef diri sa Cebu. Amigo na nako pod. So, grabe ka idol. So, naami ka ng feeding sa Balamban, katong bitong mga affected sa mga bagyo sa Balamban. So, naa siya dito. Tanawa ni nga video na ano na diri. Kani nga link, click or check my description box kung ganahan ka tanaw. So, cheers na be with sili. Cheers. Kalama. Okay, yata ko. Solid kayong lechon. Grabe ka idol. Ari na kita sa iyang manok. Nakanindot siya manok to. Dagan kay glamas, no? Oo. Nasa ilaw mo. Ngay ahos. Murag spicy sa ni kay chilies. So atong kuhaan ni unod be. Sabi ka juicy sa manok oy. Kani kay init-init man idol. Solid kayo. Wow, lechon manok diri sa Rotis. Cheers be. Panalo ba? Sabi ka juicy, oily, damas kayo, dama, pumok, beting lasaha, di siya parat kayo. Ako di ganahan sa manok, sobra ka parat, kani dili. Kung dili kayo lechon, dili kayo kag baboy, ay kag-goal, kinasat sila lechon manok na whole. Last bite, mag-hido lechon sushi ta, nakuha tag puso. Sunod, butangan na to og lechon manok gamay, o butangan na to gamay nga lamas panit sa iyang lechon. O lastly, butangan na to sili, ultimate hido lechon sushi. Ka-idol kay diri why bisitahin ni diri si Rotis Lechon. Solid kay diri sa Talisay City sa Rotis Lechon. Mas maayo buntag ka mo ari weekend, Saturday and Sunday kay para gyud paldo ang imong pamahaw. Kaya pa. Ito.